ako nga may gugmaon ang tungod sa imo pagugma sa mga katawan nakakatawa ka o anak sa kabirin. Nasakit ako kay kanimo sa mga tao. Ibas na nila sa mga sala nga dili maisip. Pasaylo ang akong kasaypanan. Kung kayo sa walay sama ayagi og gikunan ako magalaman aron sa pag-alagad kanimo o sa paglikay sa kagayunan sa pagpakasala pinatunta nga tinabangan sa imong grasya matuman ako kining akong saad aron makaambit diha kanimo sa pagimaya sa langit. Amen. O Jesus, sino santo ninyo nga may gugmaon o yamot, nagluhod ako sa imong mahal nga atubangan o nagsimba kanimo matuod nga Dios sa dakong pagpaubos o nagadayeg o nagampo ako kanimo nga hatagan ako sa imong grasya o ang gipangayo nining nobena kung mahiangay sa imong kabubuton o makaayo sa akong kalag sa pagdangat sa himaya sa langit. Amen. Ikalima. 13. Okay, thank you. Ikalimang Ikalimang adlaw. Panginoon sa unang Pangamulyo. O Jesus nga magagahom sa tanan nga tungod sa imong kaluoy nagpakita ikaw sa mga katawhan pinaagi sa mga milagros nagasimba ako kanimo uban sa kapununan sa mga virtudes nga tinugan sa imong kamahalan og gahom aron sa pagpakita sa mga tao sa imong mga katilingban nangamoy ako kanimo sa dakong pagpaubos nga hatagan mo sa mga grasya nga ikadugang ko sa pagkasantos ng sa kong kalag aron nagdagdag mo sa imong naguma sa imong mayang sa uli katapusan. Amen. Ang mga namo ng kasalangit pagdaygon ang imong ngalan umabot ka namo ang imong gingharian matungan ang imong pagbuot dinhi sa yutang Mayong sa langit. Ang kalan-o na mo sa matag adlaw ihatag ka namo kang adlaw og pasaylo kami sa among mga sala maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo og dili mo kami itugyan sa panlay hinuno sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo bulahan ka sa mga ng tanan o bulahan ang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan